Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bakit ko kahimtang diri? kasarangan nga kasinatian, Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sanda. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasaba, kumusta? Kini gapon sa Priscilla Recadas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon gagipada kanato sa sukid ti pamilaw nga nagpatawag sa nga Gary. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking ti pamilaw sa kuining tulumanon Bagong Bayani. Ako si Gary, usa ko ka OFW diri sa New Zealand. Sa sinugdanan, wa good sa kong plano nga magtrabaho diri sa laing nasod. Pero may pangandoy mi sa kong uyap nga makasal mo hinungdan nga naningkamot good mig maayo nga magkalarga sa laing nasod. Ug nisaad mi sa usag-usa nga dili mi moundang pagpaningkamot hangtod nga matuman ang among mga pangandoy. Sugdon ko ang sugilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Congrats sa to, gang. Congrats, gang. Di-graduate na kita ta. Excited akong trabaho. Ako sad. Para makatigom na unya ta kung so good. Basta ako. Mag-apply na dahil kong trabaho. Ako sad. Bebe, gay ko. Ha? Unsa man, ma? Unsa pa man di ay? Kwarta! Ma, wa pa mo kay sweldo. Apaita. Magpinariha palang unta ka ng ubang bayot diha, oh. May kay mangitag kwarta. Kanon di ba ka magpinariha nila nga moapil og mga contest diha, oy, para lang makakwarta? Ma, naibaw pa ikad ka nga, dili ko ingon ana nga klases pagabayo. Ay sos, maura ng istoryaha, oy. Bayot ka. Ma. Ako no, didawat ra bagid ko nimo nga ingon anak ka. Pero kung dili naman lang gani day ka mapostlan, mas may pagmulayas na lang ka. Ma. Sakto na, napagilak. Maghiubos kayo gang uy. Gibuhatag ko ang tanan para makahatag sa ilang panginahanglan. Inom na ko ini. Pasensyahin na lang. Init yung kayo nag-o ang tao basta way kwarta. Mao nga ikaw na lang may sabot. Kapoy na kayo sige sabot. Ay, lagi anak. Kaya bisag kung saon na ani mong bali-bali, imo gyapon na sing inahan. Sabi ko sa nimo buhaton ako. Mapauli ka sa inyo. Kaya di ko gusto nga magdumot ka sa imong ginikanan, gang. Swerte gud kaayo kasi mong uyab, kuya. Kay tarong kaayo siya. Og, importante kaayo para niya ang pamilya.
Maupitaw nga, digit ko masaag sa sayop nga dan tungod niya. Gusto na ako nga kumakauyaw ganit ko. Kanaparihan ni Kuya Luigi. Oh, dahi. Nag-inasara na si Kuya Luigi ni mo. Sus, sayang sad, uy. Ano lalaki mo sa diyan type, uy? Oh, Gia. Gang, nasiyot nagyug ko sa kwarta ron ba? Mao ba, Gang? Hala, wapara ba ko'y katabang ni Muda kay wapal sa ko sweldo? Gang, unsa ka kung muapil na lang ka og misgi. Unsa? Paapilan ko na mo yun, anak, Gang? Para lang makakwarta ta ba? Gang, okay ra ka? Nahibaw ko nga, dili ko yun, anak. Mauwaw ko, uy. Nga, unahon na ni mong uwaw-uwaw. Kesa kwarta. Oh. Kung ingon anak, maday ka kaatat sa kwarta. Yanong dili naman lang ikaw may mo apil, anak. Pasensya na, Gang. Pasensya na kayo kung atat kay ko. Saan nga kinahanglan mo kay ko kwarta ron? May kinahanglan mo kong bayaran? Sige. Mangitala ko paagi nga masulba ng problema ni mo. Pila may kikinahanglan ni mo. 15,000? Oo, unta. Suwa magkuhan ng kwartaha, uy. Sige na lang. Pero, magkapangitatag paagi nga magkakuha-kuha ng kwartaha. Unsaon man? Kulboy? O, Gang. Mo i-offer nila nga trabaho. Nga, saman kaya na mo? Dili man ako. Ikaw man. Ha? Ako? Uy, di ko ano, uy. Di ko magpakauwaw, no? Gang. Ikaw na lang. Sige. Ako na lang. Oh, di raw. 20,000. Salamat kayo, ha. Sabi ni mo. Naluoy kayo ni mo. Ha? Nga naman. Imong uyab mo utangan. Pero, ikaw may trabaho para magkuha ng kwartaha. Iyon na nagidayin ni mo siya kamahal? Oray. Og, nisaad mi sa usag-usang nga maning kamot mi. Og, magtinabangay mi. Sige. Bahala ka. Pero, usarigigiampon ako. Ngayon ta, mabutang panahon nga makamata na ka. Roy. Nasam ka? Ilom lagi kay karon. Uwara ni. Sure ka? Kay murag na agay nakasamok si mong huna da. Saan na? Sulti ko. Mahal pagid ko ni mo. Oh. Ha? Ngano nagkapangutanam ka na? Tubagalan ko. Mahal pagid ko ni mo. Di ba yung kastubag anang imong pangutan na? Diretso ka na lang ko. Oo, mahal ta ka. Okay? Mga nga wag tanga kung unsa man ang bati nga naa si mong huna. Oh, kung mao na. Agdaha siya kasal. Unsa? Tanaw na to kung magpakasal ba siya ni mo. Pero Roy, dili ba legal ang pagpakasal sa pareho og gender din sa Pinas? Kung gusto niya, silang nasod mo pagkasal. Unsa? Nagtuo kagingon anak kadali. Nahibaw mo ko nga dili sa yun, Gang. Pero nahibaw ko nga posible nga mahitabo na basta magtinabangay nanta. Unsa may plano nimo? Gusto ko malargas lang nasod. Unsa? Mag-OFW ka? Oo. Gang, ayaw pag-decide yun. Dili sa yun ang mag-OFW. Nahibaw ko. Pero
Kinahanglan niya ako ni buhaton. Gusto mo sa kaakang ng pakasalta? Oo. Pwes buhaton ni ako. Para ni nato, gang. Gang? O niya, nakapang-apply na ka, kuya. O, day. Nihatag na ko sa akong mga requirements o nagpaabot na lang ko sa tawag sa agency. Good luck, kuya. Ay, mas maayos sa nga nakadecide na kang mularga sa laing nasod, uy. Aron dili na ta magkalisod. Kapoy, ba din kinabuhi agare. Ay, kabala ka, ma. Kay di sa gito mo pasagdan. Labi na kung makalaga na unya ko. Ay, angay lang. Ma. Unsa man dito, di mong gi-applyan dito, kuya? Factory worker ko dito, dahil... Basta dako lang og sweldo. Bahalag unsa nga trabaho. Di ba, Dong? Ma. Kano sa makamularga? Pagamping dito, ha? Oo. Ikaw sa din niya, ha? O, gang. O, palihog lang ba? Ang dami na lang sige pangutang ni mo. Kay, mahapit na lang unya ni mo nga, magsige ka pangutang para ibayad sa utang. O, lagi? Sige ha, adto na ko. Bye, gang. Niya nagit ko sa New Zealand. Kanindot na din hiway. Kalimpyos palibot. Murag. Mapamahali ko ini lugar. Ay. Kanindot ka ha kung anong hindi mo mapagkasal ni Luigi. Welcome din sa New Zealand, Brad. Bisaya sa day ka? Ay! Uy! Presta nga, taga Cebu. Salamat, Inaon. Niyari ko'y paisano rin eh. Gary de ko. Ikaw? Brian. Nice to meet you, Gary. Nice to meet you. Dali na. Bananti ka sa imong kwarto. Kanina naman ko panawag ni Luigi, pero hindi man siya matubag. Tsaka gibisihan niya ay. Huwato na lang ako nga manawag siya na ako. Laom ng gabi eh. Pero huwag niya po itawag na nagdawat niya. Nagkonsam di kasi Ganun lang ko gikulbaan. Nakay gibuhat ng milagro si Luigi. Kalain sa kong gibati. Karoon pa ko nakasuway nga nalayo sa kong pamilya o ni Luigi. Sakit kayo kong lughan. Pag walang gani kong naabot din pero grabe namang tamingaw nga akong gibati. Mainam sa kong tubig, Bi. Ay, arang-arang na nga akong gibati. At least, niluag-luag na gamay. Gary? Ay! Brian? Oh, suman. Okay ka? Oo, okay na. Nakurot lang ko pag tingog di mo. Oh, isir dili makurat nga. Wa man ka magpasiga sa suga din his kusina, god? Wa mo sa ko magdahom ko nga niyari ka rin eh. Mau ba? Sige. Mubalik na ko sa akong kwarto, ha? Sige. Ay. Unsa kay na siyang hunahuna sa ding nakasyagit ko, kay nakuratan ko. Waram sa siya isulti. Di ko gusto mahibaw siya nga bayad ko. Kay basin og makiwawan niya siya na ako. Matawag na ko kay sayo pa ko mo duty ugma. Basta timan ito kung giingon mo, ha? Dili mo matter sa atong amo or mga kaubanan kung mag-share o mag-ma'am kanila.
Kay para nila, ang tinuod ng pagrespeto, magkita sa lihok. Dili sa kung unsa may tawag nimo nila. Sa ato pa, bisan paglabaw kay sila nato, pwede na nato silang tawagon silang pangan? Exactly. Salamat ha, salamat. Finally, nakakita ni ko nimo nga ni-smile ka. Ha? Gabi pa magud na feel nako nga magulanon kay ka. Tagano na ko. Homesick. Homesick? Oo. Di mo day lalim ning mag-adjust pa ta, uy. Oh yes, tinuod na. pagbuminaw Pero sa ayaw Lex yung Pinoy. surrender tungkol lang ana. Ay, Kaya abi na mo, sa sinugdanan rin na. Mana daw niya ka, okay? Okay. Salamat, Bray. Oh, kung gusto kang malingaw o gusto kang ulaag, naraman ko. Pwede ka magpauban ako. Istory niya tika sa mga beach din eh. Sige. Salamat yung kayo. Kanindot din sa? Yes, nindot yung kayo. May enjoy na ka sa imong paglaag for free. Free? Wala ni bayad? Wow, uy. Kili sa mas ato nga na mga bayad. Wow. Oh, dali. Mag-picture ta. Gusto ko nga na-academy branch sa ning dapita. Ninduta diha kuya, uy. Lagi day. Pero time pa. Ngano na kaingon magkanindot? Kita mo ko si mong Facebook. Gitag ka tong nagngan og Brian? Ha? Time pa. Kamarang duha nag-uban ato kuya? Wala gyud ko nakita nga lain ninyong kauban. Kamara laging duha. Patay. Gitagid ko niya. Yung sa may pakahibaw sa akong Facebook. Unsa kay batiyo ni Luigi kung makakita si ini. Maglagot ka siya. Mangigi ka si Luigi nga na ako'y laing kauban din o kamirang duha mo nasa picture. Ay, hindi na ako mag-overthink kung mahayo Basta tayo guwara niya. Huwag mapalibak ay. Siya yun ang nanawag. Hello? Hello, Gang. Gang, Luigi. Sorry, karon na lagi ko nagkalugar panawag. Nabisi mo ko. Gipasuod man ko ni Daisy og trabaho. Unsa? Ni Gia nga kumanghod? Oh, good. Wala ka siya masulti na ko, ana. Nagkaistorya pa ganing ginina. Mao ba? Basin og wala lang po sa iyong una-una. Nga naman eh, nakay problema nga gipasuod ko trabaho sa manghod. Wa man. Nga naman, ni pahawa na day kasi mong itrabahoan before? Oo, kamara mo kong sweldo. Ya, mas may man og offer dito sa gitrabahoan ni Gia. O magkauban pagid mi. O nga okay rin kayo. Pero gang, di ko gusto nga ma-pressure ka. Total, magpadaram ko kwarta ni mo. Isi ko ganahan nga nakakadiha sa laing nasod. Nga, naningkamot og Mayo. Nya, samtang ako, gamay kay kita diri sa Pilipinas. Magtinabang ngayon ka ta, di ba? Oo. O kung dako kong sweldo, mas dali ta nga makatigom. Gusto ko og nindot nga kasal. Kanang ikapanghambog na ko sa mga tao. O usa pa, gusto na ko nga makita na ta. Kay gibingaw na kay kunimo. Gimingaw na po kay kunimo, gang. Ay, salamat in taon nga wala siya mohiskot bahin sa picture na mo ni Brian. Kayo, wala ko sa mood para makilalis pa. Gusto na ko nga ma-focus na sa akong pagtrabaho din I'm so proud of you, Gary. Maayo kayo kasi mong trabaho. O gwagyo di mo pakauwawi ang mga Pinoy, ilabi na gyud ang mga Bisaya, sama nato. Mga hugihan ba yun ta? Salamat, Mamilda. Mo nang niingon gid ko sa kumbana nga ang kuhaon nga mga trabahante puro gid mga Pinoy. Kay dili ko gusto anang nailain-laing nga nationality, uy. Labad kayong ikauban. Kaagi pud baya na nako.
OFW sa day ka sa una, ma'am? Oo. Og diri na ako na ila-ila akong bana. O sa dihang nakatigom-tigom na mi, mo na nakadecide mi nga magnegosyo og amo. Bahala og dili bongga ang kasal basta kay ang importante nga wa mi pagduha-duha sa usag-usa. Og sigurado ko nga mahal na ko ang akong bana. Ug mahal pud kaayo ko niya. Ma'am. Ug abinin mo, mas lami sa pamati nga mas mahal kas imong pares. Kay makita nimo iyang paningkamot ug effort para nimo. Ma'am Milda. Oh, nga namurag nahiluman ka. Wa naman, ma'am. Excuse me ha. May importante pa kong asikasuhon. Keep up the good work, Gary. Salamat, ma'am. Unsa man? Wa pa ka magbada? Nagpadaan ako, maoy. Si Gia ang akong gipadadaan. Na, wa man siya magsulti na ako. Anong siya masaya mong gipadadaan, oy? Asa si Gia, tita? Ay pa, si Luigi ron, ma? Oo. Nasya di asbay? Oo. Iya mang kuhaon si Gia para magdungan sila pa daw sa trabahoan. Unsa? Iyon sa nagod ang camera, mabi? Ano man? Tuwa naman sila, good? Time pa, be. Ayaw ko gina nga nangigi kasi mong uyab ug manghod. Taon sa kutaon tagari. Ma. Oo, ibe ni mo, oy. Igsuon na ni mo, oy. Dili na mangunay. Ma. Nga naman ko. Laim lang akong gibatik na kulba. Ay, hindi na maayo. Taas pa kayo ang akong panahon din sa laing nasod. Tulak at tuig ang akong kontrata din 3 years. O di ni naku usikan para lang sa pag-overthink ni Luigi Gia. O usa pa, sakto si mama. Igsuon ako si Gia. Dili siya mubuhat og pangunay nako. Ay, nayapak naman siguro ko eh. So ka na nga nilarka ko na paranoid naman ko. Huwag tangunin ako sa kong utok. Salamat sa mong ipada, ha, mahal? Mahal? Oo, mahal. Kuan magod, sukad nga nalayo ka na ako. Na-realize na ako nga matag-adlaw kung unsa ti ka kamahal. Ayoko kaway mo na-una, Carrie. Saligi si Luigi. Saligi mong pamanhonon. Gary? Kung dili ka ganahan sa mahal, sige, gang. Gang na lang gihapon akong itawag ni mo, gang. Ayora. Nakalitan lang ko. Pero, ganahan ko, anak. Mahal. Salamat, mahal. Tood, kumusta naman ako manghod? Di na lang siya manawag na ako. Nabisi. Padung naman siya sa, pangod, ma-promote ang manggod maong nagnaning ng taon og mais trabaho. Maayo hinuon. Gang, mahal. Gusto na kong isurprise sila si mama. Kuan ka ng pangita niyag bahay diha nga pwede na tong bayaran og binuwan. Seryoso ka? Mupalit kagbay? Oo. Kay gusto na ako nga kanang mong bay. Di na ko muuli kung mahuman na nga akong kontrata din. Sige. Ay kabala ka. Pakitaan ta ka. Kugihan na gini mo eh. Swerte kayo mong masawa, Brad. Huwag na siya idea ng bayot ko. Excuse ha? Sige. Hoy, bayot! Ako ba'y gitawag ni mo? Nga no? Naabaday lang bayot din eh? Unsa? Dagan kikog friends ng mga bayot. Og nahibaw ko nga ikaw, gitago-tago na nimo imong kabayot. Miss, unsa may problema nimo? Ikaw! Nganom day ko. Gawas ka sip-sip kay ka sa tong amo, no? Magsige kag sikit-sikit ni Brian. Ha? Ngano day? Uyab mo? Dili.
pero nakagusto ko niya. Og dili ko gusto nga na ay magsamok-samok na mo, ilabi na ang ambisyosa nga sama ni mo. Abi ni mo, wako kay ba kung unsay problema ni mo. Pero, palihog lang. Kung nakagusto ka ni Brian, imo na siya. Way mo ilog niya gikan ni mo. Angay lang. Ug ang pangutana, nakagusto ba sab ka siya ni mo? Oh. Ay, sa tinuod lang, kaming mga lalaki, di may makagusto sa babae nga sama ka insecure ni mo. Bisan og, kidudahan ko ni mga bayot, na insecure paghihapon ka na ako. Oh, bisit ka! Bisit ka! Ha? Bisit ka! Kitukbud ko ni mo! Excuse me. Oh, Gary! Bisit ng bayan. May gani kay, wag ko mapagawa sa kong pagkamaldita niya. Swerte siya kaya nagkontrol ang gud ko sa kong kagalingon. Mayong pagdaminaw sa Lex Pinon. Ang hinungdan sa kabuang ni Ami ay... Sa? Okay ka? Kumusta mo ka? Para ka masamad? Hay, trabaho ka itong kuko itong bayhana. Okay ra ko. Ay, pastilan. Sa kinsan lang yung pangigihan niya. Hasta ka? Yapil-apil pa niya? Okay ra bini mo, bay. Sumayo bang sugtunan to nimo para di na siya maparanoid. Oh, di ko eh. Wala ko'y gusto ito niya. Kumao na. Prangkahin na siya nga wakay gusto niya. Oh. Ay, excuse ha. Hello, mahal? Mahal, ako'y problema. Oh, unsa man na? Naskam ta. Unsa? Unsay na-scam? Sa unsa? Ang kwarta nga tinigom na to, akong gi-invest. Kay mo triple lagi ang suod sa pila ka buwan. Luigi, sad! Uy! Paminawas ako. Tinuod man siya. Pag-una, mao nga gisugal ginakuntanan, pero kalit man lang nigpanira. Ug wala ko kibaw kung saan ako pagkuha og balik ang kwarta. Nuog ko. Diyos ko, ganong iunaan ni man. Hapit na undag ko mauli. Hapit na mahuman akong contract din eh. Pero nga akong paningkamot sud sa pila ka tuig. Di na ako makita. Nahugraswa. Warabag ko tinaguan din eh. Kaya akong gihurot og pada ni Luigi og nilang mama. Unsaon man na ako. Unsay problema? Ganin na kung nagtanaw ni mo nga nagsigir kay hinuktok din sa sala. Wala ba eh? Okay na ko. Hindi na kinahanglan nga magpakaroning nun ka. Ibaw ko, may problema ka? Wala lagi. Gary, please, sulti ko. Gusto ko magatabang ni mo. Wakay katabang. Og wailay makatabang na ko. Ay. Gary? Say, kay sukat basaw na. Ang problema sa laing tao, ako may musulbad. O kung ako na po mo yun ay problema, ako gyapon may musulbad. So, di na ako mag-expect na napay laing mo tabang na ko. Wa pa mo tabag kaila ito higayon na. Kanon, niya naman ko. Time para good. Nakabantay na gito mo, bay, kanang, anong grabe mong ka-concern ako? Nabayo na ka, Brad. Ha? Kanang mo, pagsigig doon na ko ba? May usa sa inong dan nga na paranoid si Ami.
Ug naamong hinuon ko. Mong palihog lang. Palayo na lang ako. Gary. Pasensya kayo, Bri. Di na ko gusto lang kasamok sa kong nauna. Igo ng mga problema na ko ron. Di ko magpadool pa ka na ako. Naipaw ko nga di sa kulungan ni Ami. Ay, salamat. Day off na ko ron. Ano na ko sa bahay. Di ko gusto magkawas. Ayaw mo na ko phone. Kadaghan nag-miss call ni Mama. Saan mo sa kay problema? Dugaya sa di mong nanawag, uy. Hindi na akong nanawag di mo. Ma, nipahoy sa taon ko. Tingkatog to na kong orasa. Oh. Abi ba na kung ang mga tao sa abroad kay wa na itog hapit kasi ginagtrabaho? Ay, mayo ka niya kay tugtog na day ka. Ma, unsab dito yun ni mo? Tawag itong imong manghod. Dako kay tog problema. Ha? Nga naman, ma. Unsam des G, ha? Ay, tawagi gani. Kuya, mabdos ko. Unsa? Sorry, kuya. Nga nung nagsorry magkana ko? Ngong, ako'y mayong gibawas ni mo. Ikaw na gani ba nanikamot sa tanan o niya na disgrasya pagyod ko. Hindi na disgrasya, G, ha? Tinuyuan na. Kuya. Okay, tinuyuan na ni mo. Ikaw may buhian ng bataa. Di na ko mo suporta ni mo, anak. Kuya, please, ayaw kasuko na ako. Wa mo ko masuko ni mo, Gia. Nahiubos lang ko. Kuya Gary. Pero ay ko hunauna. Ang imong kaugalingon mo'y hunauna kung unsaon na ni mo pagbuhi ng bataa. Naunsa man in taon ka, oy, Gary? Pura mong kagdili maguwang. Kaya ni mong magtanaw nga ingon ana ang kahimtang sa imong manghod. Iya man ang tinuyuan, ma. Ha? Wa gid kay pagbati sa imong manghod. Wa kay pakialam namong imong pamilya. Wow. Ako, ma, way pagbati. Kinsa man mo ay nagbuhi ninyo suod sa pila ka tuig. Kay sukat nga namatay si Papa. Ako na may nisuportas tanan. Wa ta mo pasagdi. Unya mo ingon lang ka nga wa ko'y pakialam ninyo. Ma, sobra naman sad na, uy. Kamu mo'y way pakialam na ako. Gary. Lord, ikay na bahala sa akong pamilya. Kapoy na gagay ko. Di na ako kaya. Gusto na kong mupauli pero nahibaw ko nga bisag mauli pa ko. Wag yapoy kahumanan ang akong problema. O dili na ni mawat ang mga problema samtang buhi pa ko. Gusto na kong mawa, Lord. Total, may mangita na ako kung mawa ko. Maglaslas ko sa kong pulso, be. Kini. Ikani bahala na ko, Ginoo. Gary! Ang pinagkutsilyo! Buhi ko. Mo yan! Basta dili ni mo ihatag ako. Ang bilang! Gary, dili ni mo isulbad kung unsa may imong problema. Unsa ba man isulbad, ha? Sige ko na, Brian. Sultihi kong unsa may buhaton ako. Gary. Huwag kapila na kasultihi, nga palayo lagi na ako. Nga nung di magamusabot. Kaya dili ko gustong mawad-an pag-usab og amigo. Tigdungan mi sa akong best friend ug larga pa ingon din sa New Zealand. Pero tungod sa busy na ko sa trabaho, wa ko makabantay nga may gidadahan na dahil siyang problema. Ug diha na ko naibaw. Diha na ko naibaw nga wa na siya.
Asan na siya? Patay na siya! Nagikog siya. Og nagilti ko kay wa ko'y nahimo. Awahin ako. Nagmalay ko nga wa man ako makapangumusta niya. Og sukad ato. Isari ko sa kong kagalingon. Nahatagan ako importansya ang mga tao nga naas kong palibot. Mga, sorry kung gisamukan ka na ko. Sorry kung kahi ko go. Pero gusto kong may bawo ka. Nga concern ko nimo. Naguna-una po ko nimo. Ug kung unsa may imo problema karon. Tabangan ti ka. Please lang. Please. Ay na paguna-una nga. Ay na paguna-una sa paghikog. Nga mauro na sulbad sa problema. Brian, sorry. Sama ka, ay pag-sorry. Basta isa lang na ako nga. Di na ka mo usab og attempt og hikog. Di na. Salamat. Time pa. Iyaw lang ko gagsa, bay. Ha? Wa kay nabantayan ako. Nga? Nga kuan. Bayot ko. Dugay naman kong hibaw. Tayong pagpinaw sa Lex Pinoy. Klaro man. Pero, nga naman ko di ay. Dili ko mamili og amigo. Salamat, Brian. Happy na ko mauli. Pila ka buwan nga wami magka-story ang mama. Ug hasta ni Luigi. Pero bahala na. Mupaulin na lang yun ko. Kung unsa may reaksyon nila, di na ko magpatarok. Amping sa mong biyahe. Salamat. Basta, ayaw kalimot. Naaarigyo ko permi. Layo man ko nimo pero matawagan rin ko nimo. Ayaw palabi. Basig ma-in love na ko nimo. Ha? Ayaw na, Brad. Sige na, oy. Ato na ko. Og, Brian, salamat kistanan. Kung noon sa ko kapuno sa paglaom sa paglarga na ko pa sa New Zealand. Mausa ko ka-down karon nga pa doon ako muuli sa Pinas. Pero naipaw ko nga dili ko pasagdan sa Ginoo. Nairason nga nung wa ko na ipasagdi nga madayon ang akong paghikog. Nagsamtang naa si Brian. Naibaw ko nga naapa ko'y paglaom. Ay, mga tao. Mingaw man. Kuya Gary? Gia? Kuya! Dako na mo tiyan. Kuya! Sorry, kit kayo. Yung tama pa sa ilo ko ni mo. Hi, mas mama. Gia, di ba giingnan man tika nga? Oh, Gary? Ma? Nagunsa man ka dinhi? Dinhi magyapon ko mo uli kay dinhi ko na puyo. Sakto si Kuya, ma. Gani, ako mo So, yung sa kwarto, Gia? Ma. Lakaw na. Gary, anak, napakay kwarta diha. Kwarta lang gyapon, ma? Wala ba kailaing importante para nimo? Dili. Paminawas ako. Kwarta pa para nimo. Unsa? Ayaw nag-uli din Pag-abang na lang og laing bahay. Wa ka makasabot, ma. Gary? Luigi? Nauli na day ka? Nganong niya kas amo? Gary? Nak. Soldahin ka ninyo! Nganong niya kas
mo? Si ama Gary. sa kong gimabdos, kuya. Unsa? Gia, di ba giingnan man ti ka nga adto kas kwarto? Ma, dili na nako kayang itago ni kuya. Nakonsansya na kaayo ko. Hayop ka! Gary, sakto na. Gary! Kuya! Gary! Nasakitan ako! Ano ako? Wala! Grabe mo! Gibuwang na ko ninyo! Nak! O ikaw! Unsa kasi yan pagkainahan mo? Napakipinaingon-ingon nga! Di ko magduda ni Luigi o Gia kay igsulan na ako Gia! Pero nak... Ay, bago ka nga nagtuon ko nga! Ako rin nag-overtake atong higayon na! Nga na paranoid lang ko! Nalain na nga akong ibati nga kulba! Salbahis ka! Salbahis mo! Kuya! Ay, matuhol ako! Katingaling madapatan di ko! Ma! Dawat paunta na ako kasi Luigi na may nitraidor na ako! Pero kamo, ikaw, Gia! Ikaw, Luigi! Kamo nga akong pamilya mismo! Kamo, Gary! Dahil na kinanglan! Mulayas na to! Kunya, kumusta mo kariya sa imong yabangan? Okay naman. Mingaw pero okay ra. Kisado ko dito sa amo nga diligihapon ko magbalinaw. Unsa man, huwag ay planong mubalik o larga diri? Ambot lang. Kasi tinuod. Wa pa ko kay bawag. Unsay akong buhaton. Blanco pa kaya akong utok ron. Gary. Wala ko'y idea kung sa pagpadulungan sa kong kinabuhi, Brian. Palagi na. Salig lang na ako. Okay? Salamat, Brian. Mas mayo siguro nga mo apply ko sa laing trabaho din eh. Para na ako'y lingaw. Di ko gustong magsigig mukmuk sa bahay. Nagatrabaho na ka? Oo. Nalingaw rapot ko sa kong trabaho. Mayo kung mauna. Tuod ay. Naplano ba ako nga mauli na niya og Cebu? Magkita ko niya ta? Sige. Inalago ka na sa akay sugatan tamos airport. Sige. O, na ako'y mga pasalubong para nimo. Ha? Uy, unsa man? Gary. Brian! To di ay amigo na ko, si Thomas. Thomas, my friend, Brian. Hi. Uy, guwapo ka, Daddy. Hello, Thomas. Gary. Ay, mahilis tayo na sa Thomas, ha? Sorry. Dali na uy, mga on sa ta. Tana? So, pila mo ka days nga magstay din sa Cebu? Usar ka buwan, Gary. Kadiyot ra di ay no. Oo. Ay, kung makalugar ka ba? Uban na mo. Sige. Basta na lang ko yung oras. Ubanan ta mo. So, sa pila ka adlaw nga nagsigimig uban ni Thomas. Lami kay sa feeling. Karon ba ko nakafeel ang balik ini ay. Nakabantay ko niya na sweet kay siya. Pero sa kano, bayad ba ka sa siya sama na ako? Ayaw, Kari. Huwag tanga ko nun sa may gipati ni mo karon. Mahadlok na kung masakit. Mayong pagguminaw sa Lex Pinoy. Salamat kayo sa imong pag-uban-uban mo din sa Cebu, ha? Why problema, oy. How about you, Thomas? Did you enjoy your stay here in Cebu? I had so much fun. Thanks, you.
No worries. We hope you'll come visit us in New Zealand soon. Oh. Wag na agay na dutla ni mo, Gary. Huh? Ganina rin ni Thomas ng sigpanawag ay. Mahado ba kumutubay niya? Uy, basig. Unsay akong bation. Basig kung ma-in love ko niya. Mahadlok ko. Kinsa man ron? Luigi? Anong niya mo ka? Yung sila mo pagtultol din eh. Pinakinanglan. Gary, pasaylo ako. Nabuwanan ka? Ano ko taong niluhod mo ka? Gary, nagmahay ko. Pasaylo ako sa akong nabuhat, Gary. Giyosi ka rati ka. Buang ko. Bugo ko. May kinibaw ka. Puslan man nga nahibaw na magastanan. Sultihan lang putikas tinuod bahin sa kwarta. Ang tinuod, among gigamit ni Gia ang kwarta para sa iyang pagmabdos. Grabe ka ba kako ni mo, Luigi, no? Ay, napakita na ko! Ha? Bular ka kagbalik dire? Oh, Brian. Di na ko gusto mo puyo din sa Pinas, uy. Hala. Ningaro pag ito sa Thomas nga kung mabalay ka dire. Pakasalan ka niya dayon. Oh, tinuod. Laki, seryoso siya. Nagkagusto siya ni mo, Gary. Kada kung musugot kang magpakasal niya. Oh, I love you, Gary. I love you too, Thomas. Sa damha, naadiayang akong forever sa New Zealand. O grabe ang bawl sa Ginoo kanako. Kay ako mo ipinangga kaayo niya. Na-feel good ako nga tinud-anay kong babay tungod sa iyang treatment dini kanako. Dini nalang kutob, dakang salamat. Inyo matatampo, Gary.